Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kasakit. Atong pamalandungan si Jesus diha sa iyang pag-ampo sa Getsemane. Walay bisan kinsa sa kinabuhi ni Jesus nga mobati sa kasakit nga iyang gibati, labaw kang Maria. Sa pagpakasakit sa atong Ginoo, ang kasing-kasing, ang kalag sa usa ka inahan, mibati usab. Si Jesus gikundina, gipasakit, mipas-an sa krus, apan gidawat ang tanan alang sa atong kaluwasan. Si Maria, kauban niya, mihatag kaniya og kusog, mihatag kaniya og paglaom, mihatag kaniya og inspirasyon aron makaya niya ang pagpas-an sa krus alang kanato nga iyang gitubos. Busa sa panahon sa kasakit, mawad-an og paglaom sa problema, sa kalibog kung unsay buhaton, musangpit kita sa atong inahan. Ang pag-ampo sa rosaryo, usa ka paagi aron mahiusa ang atong kabubuton, hunahuna og desisyon sa kabubuton og desisyon sa Ginoo. Sakit man usahay, labi na kung may mawala sa atong kinabuhi, apan dunay paglaom tungod kay si Maria, maoy moagak kanato. Moagak kanato ngadto sa iyang anak. Ug mga liyupo aron hatagan kita sa grasya nga atong gikinahanglan. Magampo na kita ug iampo nato ang tanan nga anaa karon sa kasakit. Ang tanan nga anaa karon sa problema nga daw wala nay solusyon. Nga daw wala nay paglaom sa kinabuhi. Ug ingon man ang mga kalag nga walay direksyon sa kinabuhi, atong iampo uban kang Maria. Ubanan unta kita kanunay sa atong langitnon nga inahan. Amen. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kay taon-taon. Uwan kang Arkanghel Gabriel, Ave magibayakan. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Dios ta. Og tudloi ang katawan sa katamis-ing gugma. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadautan sa sala. Maria, panuluyon, ug matamis man ikaw. Ug kami tangdon gihapon, kaming mga anak mo. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya lalang sa Espiritu Santo. Ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapsayloan sa mga sala, o sa pakabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang paggaid ug paghampak sa atong Ginoo sa usa ka haligi. Amahan namo nga naa sa langit, Pagdayon ang imong ngalan, mabuhat ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong ni Jesus sa purong-purong nga tunokon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen.
Maghimayo ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangkunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangkunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa bangkunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, ang pagpas-an ni Jesus sa krus, paingon sa bukid sa Kalbaryo. Ama Ama namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabuhat ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, nanual wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Hulaan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoong Hesus. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala,
karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatawn-is. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo mga hiningin lang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagabako dinhi niining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug kung tapos na kining paghimilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagpok, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, pamatia kami. Diyos Amahan sa langit, Kaluy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluy kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, kaluy kami. Santa Maria, Iampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos, Iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen, Iampo mo kami. Inahan ni Kristo, Iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos, Iampo mo kami. Inahan nga putli, Iampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, Iampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabulin, Iampo mo kami. Inahan nga buutan, Iampo mo kami. Inahan nga takos daygon, Iampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, Iampo mo kami. Inahan sa manluluwas, Iampo mo kami. Birhen nga sa kaalam walay ingon, Iampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, Iampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo, Iampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Iampo mo kami. Birhen nga maluluyon, Iampo mo kami. Birhen nga matuuhon, Iampo mo kami. salamin sa katarungan, Iampo mo kami. lingkuranan sa kinaadman, Iampo mo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo mo kami. kalis ni Espirituhanon, Iampo mo kami. kalis sa kadungganan, Iampo mo kami. mabulokong kalis sa paghalad, Iampo mo kami. rosa nga dili matukib, Iampo mo kami. lantawan ni David, Iampo mo kami. lantawan nga garing, Iampo mo kami. balay nga bulawan, Iampo mo kami. arka sa kasabutan, Iampo mo kami. ganghaan sa langit, Iampo mo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo mo kami. kaayuhan sa mga masakiton, Iampo mo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo mo kami. maglilipay sa mga nagasubo, Iampo mo kami. hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. rayna sa mga angheles, Iampo mo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo mo kami. rayna sa mga propeta, Iampo mo kami. rayna sa mga apostoles, Iampo mo kami. rayna sa mga martires, Iampo mo kami. rayna sa mga kompisores, Iampo mo kami. rayna sa mga birhen, Iampo mo kami. rayna sa mga santos, Iampo mo kami. rayna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, Iampo mo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo mo kami. rayna sa pamilya, Iampo mo kami. rayna sa kalinaw, Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pamatia kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami, Ginoo. higampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesukristo. Amen. Amen. O Ginoong Dios, itugot ka namo imong mga alagad
ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pang-ama ni Santa Maria kanunay ulay. Aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod maabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang Maria, panahon sa COVID-19. O Maria, kanunay kang nagmasiga diha sa imong panaw, isip usa ka timaan sa kaluwasan ug paglaom. Among itanyag ngana kanimo kaayuhan sa mga masakiton, kinsa dinha sa tiilan sa krus nahiusa sa mga pag-antos ni Jesus ug nagpamadayunon sa iyang pagtuo. Tigpanalipod sa mga katawhan nga Romanhon, nahibalo ka sa among mga panginahanglan, ug nasayod kami nga ikaw mudagan aron nga sama dito sa Kana sa Galilea, ang kasadya ug kasaulugan mahibalik unta human niining pagsulay. Tabangi kami inahan sa Dios nung gugma, nga magmatinumanon kami sa kabubuton sa Amahan, ug sa pagbuhat sa mga gitudlo ni Jesus kanamo. Kay iyang giantos ang atong mga pag-antos, ug gibati ang atong mga pagbati, aron sa pagdala kanato pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadagong kami sa imong panalipod, o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangalyupo dinhi sa among panginahanglan. Hinunua, luwasa kami sa kanunay, gikan sa tanan nga kakuyaw. O mahimayaon ug bulahang birhen, kaluy kami. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, analip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Pagpaminawa kining among mga pag-ampo, nga gikan dayon sa kasing-kasing namo. Magpapagtuang palibas ug papangaliw ko, luwasa kami sa dayong kasubok. O Maria, Reyna sa Pilipinas, analip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Kung nagkabog na kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanikayanon, kun ugaling kami walay talidong sama nimo, tunggana kami ug pasaylon mo. O Maria,